Hi, si Manang Helen eh. Hi, magbuntag. Ako na pud ni si Manang Helen. Karon, kanilang lamdag magpanahon na. Ang mga apo, may asa mga bitsoy. May magayad nga mga tukon mi sila kasa to. Sa to nga day. Motoriang. Ha? Motoriang. Oryang motos ka oryang. Kanang ka oryang na danis bukid nis danis patrosinyo. Kay dugay ko nakadungog daron kay na ako nit kusag signal dadto pwede ko na mag-live, pwede ko na mag-YouTube bisag way sa to. Kay bisag way wifi kay na ako ni signal didto manang karon mga tumi. Ako nabas bilita halos bilita. Daraman. Hidid pa halin na panghidhid. Sunblock. Butang ko sa sunblock kay hadlok may itom. Kay Ang gadong na buang. sunog ko isang naw. Butang-butang. Hindi mo doy. Hindi na mo doy. Di mo ba ang tubig? Saan ang tubig? Bang. Mga tubig ko. Itong laro sa nanday. Papitik mo doy. Magbaon ko ng tubig kay Lazo. Magbaon tag sinsyo. Agi mong baon doy katong makaan doy sa rip do. Kako to makaan sa kwan ka, rip. Ay, nakay mo doy kasi Nari kay mong kwanan. Siguro kay surang pulito dito. Sorry mi kay di pa mo ko makaulig kwan, Alicia. Kay basig ugma pamimil or sunod adlaw. Kay mo sa ko suroy dari ug sayang makitaan. Kay murag nakadungog ko danig nay ngita ko kay kujajian unsa kay mangujaji mi. Pero mo na mig ngadtos kwan karon kanang matudlo ko sa mga apo. Kay na may istorya na denggan to nga lami ko nung biyo dito sa Kauryang. A few moments later. Ako din nagbitbit na ring baon. Budoy, dada. Ano ah? Dami big baon. Ano ah? Ibig tanoy, kaya ko may laki. Manglakaw mi, mga tumis ka oryang lagi. Tanaw na tagang sepurma ng oryang. Kaya init na na. Nadatabog silupin ka bisig ni ko jaji. Tapos bilita may maestra. Sugasada ko nung siya. Mas lula, manglag mi. Lag mi. Manglakaw mi. Ato kauryang. Tanaw mig biwad to. Mas lula, bless din lula, bless lula. Ha? Trabaho. Uy, ka na ba? Bata nga na. Bata nga? Ha? Magbata to? Di, agang panganay. Ani sa amin, balik kami sa alag mi to Enzo. Uy, sama si, like, Atos tatay. uy, sa ka na, buwan. Lumpia. Kana kainit na. Pangutan mo to ilakuan doy. Imong classmate doy. Ako na. Ugas sa dapat aguryang. Iya tugtog dia. Kaga. Nato. Sabi dungo-dungo di pa. Hoy asa ba ka? Koday. Siguro natin iro, mabuang to. Ako ni tapan dito ni. Gas. Ako di video ko doy. Nasa. Ha? Welcome. Hey. Ano, gulgang? Parang gulgang magbuang. Ano pa ng mga bibi? Ano, gulgang? Kaya katong magpantak gulgang ba? A few moments later. Ah, ay di anami.
Naway tas bilita pag sa bilita. Mupag lumang inday sinday na, sinday ning kamang. Tukaran gid pod, nuwag si pudi na. Ano di pa burot-burot. Nagbubulgam. Hangat kado. Nindot di pod kado byuda ni, tanawan ni turon. Tapos bilita to ah. Hara. At bilita. Ta, nagsaka. Nindot tag byuda podani. Ah. Ngag pati ilong. Ngagulong pati gilong. Grabe pong lazua di ay. Arang pa jeng lapluka. Salamat sa mga bata nga tuluan miniza. Nila. Kani mga bata, karon pa pud kang anhi kay di man tugta samahan. Ug pa pug ko, di pud sila makangari. Kay naroon silang lugar, pero di sila kanganhi, karon pa po sila kakita. Hali pa po sila kanganhi ko kay kauban sila. Mas bulita dia, nasidasada. Tuas mo pa ako sa sada, prami. Na, nagsada na. O ah, Sada ka wa mo dila yung isuot. Sada rin na ah. narap si baka. O. Tanawa, tanaw view nito, tanawa. Ang pakita nito view. Na, ni baka. Na. Mas bulita. Nakasa ka nilugurahada ni. Dali. Uriang lagi ni, sa ang lugar nga hadapit na tengad tagbilaran maron, hadapit tag lungsod sa Cortes. Basta kay mo ni pong to dani sa Ilas Angelito ibabaw. Kay kusog yung signal dali, madaba kag mag-live. Ta, ang mga bata na po sikat katanan, na sila patagpad panahuman. Wala di kayo basi ginalig mo. Basi mo. Nuha, tuzang man kadyan uy. Ikaw day. Walang kid sa mustag ija. Namusa kami. Kami. Na mahuwam sa ami dari sa jungkuan. Mga dari sa jungkuan. Kuan. Wabag na kay biyabas dani, mamiyabas ta. Tanong view oh. Na, ta. Sulit po busy. Busy kay wala lagi may Cortes, katong bayan sila dito wala lagi signal. Walang saka dari bazong lang kaning init. Hindudog ag panahon na mo nga. Wala mo wan. Kay og niwan pa di mo di may kanganhi. Ismail pag mo diha. Apa kagat-kat day? Kapit inday. Ha? Dali Ismail mo waki kaya mo sultihan. Hadlo. Inay. Tigdangog. Ayoko. Paano lagyan ko din day paano? Asa na day? Toto ka day. Kaya pag napakadikitan. Nasaan ka? 1, 2, 3, Inay. Pupunta mo na eh. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Waki. Sa kadik ka na nay. Saka. Sa dapit yun. Bilisod kay kog sa. Ano, nakita sang live. Ay, kasaka na na yun, mahugno. Dili oy, dili na ma. Hala ka, nay. Pwede na ni zaman-zaman. Alam mo ka Hala, nay. Nay, mahugno, nay. Patay. Naugo, ano eh. Dari day ko. Ibigyo sa to. Pabigyo galing ko. Ano nga po? Naka-live ka tita? Nandot ka ayo. Lagi nilagitin na mag-isa nga. Tugas mo gud ni. Ipakihanga. Hi. Muna kanang bunto naman. Manguli nami kay alas 10 na. Diya, mga naog na meron na mamis taas lagi. Diya mga kuan, mga kabjaw. Nagtapok ang mga kabjaw. Kanang kita-kita laman tanza. Kay manguli nami, diya lazo para matong lakunon mapilakap ni kilometro. Diya. Babay na mo. Babay na. 1, 2, 3. Bye-bye. Kay manguli nami. Bye-bye. Mira no ah. Tinanin tira. Paningot man ko. Hani bugang nahijing mo na yung mata pagtarang. Okay. Bye-bye. Manguli nami.